Ang Ginoo ra gyud nasayod sa umaabot natong kinabuhi. Pero ang iya ladyong giklaro nga mabanhaw gyud ta. Dili gyud ta pabilin diha sa kamatayon, mabanhaw gyud. Pero usahay lang kita dili ta motuo nga mabanhaw ta. May pangutan ako na imong tupad na motuo ka nga mabanhaw ka. Oh, ana. Nya ang resulta, harian tas kahadlok, labi na gyud kanang kahadlok nga mamatay. Nya tungod sa atong kahadlok nga mamatay, sige tag kaning tigom, tigom gyud kay para dili ta masakit, para dili ta mamatay. Nya sa atong pagsigig tigom, siging kana ganing paningkamot nga dili ta masakit, dili ta mamatay, nag-away na ta, sige na tag-away hangtod nagsige naggubat, gapinatyanay na. No, mo na tungod man as paglikay nga mamatay, nya wa mo tuong mabanhaw, nagpinatyanay na. Nawa pa mahuman ang gubat sa Russia ug sa Ukraine, hangtod karon siging pinatyanay. Nya ang mga drug lords pod, mga drug pushers, drug addicts, aron lang gyud mabuhi. Ah, wa man mi tagaig trabahong tarong ani, wa man tay pangwartahan, aron mabuhi himo ta ning illegal aron mabuhi. Unyag naay mo palag, patya. Ah, patay na sad ang mga gobyerno sad, di siya bati na kay nida. Grabe na kay ning sindikato, grabe na kayo ning binuang. Ato ni silang kuanon, santaon. Ah, i-raid ng mga kuan kanang mga ilang mga negosyo, mga drugs ug uban pa. Ingon sa tong uban, ah, sige, suway sa makauna lang. Ah, patay sa mga pulis, pat perting pinatyanay. Ngano man ni araman gud tagahuna-huna aning kalibutana. Nya maglago ta kung tudluan ta unsaon pagbiya dinhi. Ah, labi na gyud sa gitudlo ni Hesus. Ingon siya, "Bulahan mong mga kabos." Nya aron mahimo gyud mong bulahan, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Oh, lipay mo ana. Oh, ambot lang. Sige, gani kog masiyar nga mahalin ang tani atong slot. Ay noon, dako-dako naman sa taghalin, niabot na mag 11,151 ka slots. Oh, di ba? Pero nangandoy unta ko bisag makaabot lang equivalent sa akong edad. Nya punag duha ka zero ba. Pila may edad nako karong November 24 ug makaabot ko? Kay bawo mo? Hala, kay bawo lagi mo. Nga research gid mo. Oh, 59 ako. Puhon, pila na lang kaadlaw? Pila naman lang? 5. 5 kaadlaw gikan karon, 59 ako. Makaabot lang og mga 5,900 ka slots ang atong halin. Awa na, lipay na ko ana. Nya, mao na inyong i-birthday gift nako. Paabot to na to 5,900 ang halin. Ah, awa, di ba dako-dako na? Dako man sa dana eh. Dapat diri lisod kita 100 gani, 5,000 ano. O tana, sugod ayog reklamo. Ngano man, ang ato manggong tendency is tigom. Tigom ba? Nya, naaman tay og mutigom ta, naaman tay standard. Tingali, naa ninyo daghan nakatigom na tingalig mga equivalent sa mga 10,000 ka slots, no? Nanay nakatigom gani tingali og equivalent sa 100,000 ka slots. Pero di gina nimo kuhaan kay ngano man ang imong 100,000 nga slots, equivalent ana ba? 100,000 ka slots. Ang imong target kay 200,000 slots man ang equivalent. Di ba? Unyag pangyuan ti ka og bisag 1,000 lang ka slots, mga oh, unsa ka diha? Wa pa mo gani ni kaabot og 200, imo na nung kuhaan. Pero gamay ra gud unta ng 1,000 ikumparar sa imong 100,000. ka slots, di ba? Unsa ra gud ang 1,000 ka slots? Pero di gina nimo kuhaan kay 200,000 baya ang imong sense of security. Ah, di ba? Anha baya ka ma-relax kung moabot kag 200,000 ka slots ang imong matigom, ang imong savings, ang imong, ang salita ka na, net worth. Oh. Labaw na gyud og imong himuong, alam na, 1 million ka slots ang imong target. "Uy, pader, wa pa ko kaabot og 1 million ka slots." Nako, ay tagai lang ta diha og bisag 5,900. Daghan na bitaw na imo, abot na bitaw nag 800,000 ka slots ang imong equivalent. Tagai ko na ko 5,900. "Ayaw, pader, uy, kuwangan pa ni." Inig abot na lang anig 1 million ka slots, tagaan ti kag 1 slot. Ah. Ano, wa man mo kasabot. Ingon ana kadawo ang kalibutan, pero salamat sa mga manggihatagon sa atong kwenta-kwenta na atas mga 22 or mga butang nato mga 25,000 katao manggihatago nato dinhi for 3 years. Do natay namugna ang ingon ani. Pero kung ang kalibutan atong tudluan ani nga maghinatagay ta, di ta mag-inilugay, maghinatagay, mag-sharing out of love, dili ta manag-away, magkinihaay tungod anang bahandi, masuko ang kalibutan kay tawgo nas kalibutan og inhustisya. Kanang pagpanghatag nga di ka mangayog bayad, that is injustice for the worldly people. Mao na bisag imo pa nang ginikanan, ikiha gyud basta dili mo bayad sa utang. Mao na na karon. Bisag imo pa nang igsuon, bunguli gyud basta ilugan kag gamay sa imong kabahinanan. Ana, mao na ang kalibutan. Ug mao na gihisgutan tingali sa unang pagbasa ni ay duha ka mga saksi sa Ginoo. Saksi, pasabot nagsangyaw sa pagtulunan sa Ginoo, gipatay sa kalibutan. Nagbuyod intawon ang ilang lawas. Nalipay ang kalibutan kay para nila gipaantos sila aning duha ka propeta nga faithful sa Ginoo. Ang ako aning interpretasyon, ang ato ning two pillars of the church, kinsa man? Wa mo kibaw? Si San Pablo o si San Pedro. Pulos na sila gipatay, pero mga lig-o na silang saksi ni Kristo, si San Pablo o si San Pedro. Nya gipatay sila kay aron mahilom ang ilang sangyaw, di ba? Si San Pablo gasige magsangyaw nga ayaw gid anang kwarta. Si San Pedro sad mao gihapon, ayaw mo pangayog bayad sa inyong pag-alagad. Ana, kinsa bagoy malipay ani? Kamo, ganahan mong musunod sa gisangyaw ni San Pablo ug ni San Pedro? Ha? Ilhan man na. Pero ang resulta, pagpatay na nila tungod kay nagsunod mas Ginoo, nabanhaw, nibangon og nalisang ang kalibutan nga nagtan-aw nilang nibangon nga naabli ang langit, ningon ang Ginoo sa kadiri og tuan na ron sila dito. Enjoy na kaayo. 3 days and a half lang kuno nibangon na. Mao tanang naay mangutana nako, "Pader, kana bang mamatay nga tao, pila man gyud kaadlaw nga mobiya na siya dinhi?" Nako, wa ko kahibaw, pero naa man sa Bible nga 3 days si Kristo nabanhaw. Basig 3 days balik na na. Nasa gibutang sa Bible nga 40 days si Kristo una pa ni sakas langit, 40 days after sa iyang kamatayon. Basig 40 days mo balhin na na ngadto sa impierno or ngadto sa langit. Wa ta kahibaw. Ginoo rin na hibaw ana, pero mabanhaw, mabanhaw ra gyud, mabuhi ra gyud. Unya ang nakaapan or ang ikaapan, ang nakalahi kay inig kabanhaw nato, wa na ta magkinahanglan aning mga human and material securities. Kanang pagkaasawa, pagkabana, ato manang security. Mao ta ingon dito, kaluoy sa mga pari way asawa. Okay, para gud nato murag mura ba og kompleto ang kinabuhi basta naay asawa. Pero pagkadaghang bana nga naibog sa pari, sa haya-hayang pader, oy, way asawa. Sus, kapuya ni nga ng asawa. Ay, kamo mga bana karon, lipay mo nga naamoy asawa? O nagantos? Oh, lambot lang ninyo. Nya kamo sang mga asawa, security na ninyo sa kinabuhi ang inyong bana, secured mo, labi nag magsige na nagtan-aw diya sa cellphone, secured pa mo o insecure na? Oy, luos lang mo pang ukoy-ukoy ana inyong bana kay insecured kay mo. Oh na. So dili na ta magkinahanglan ana matud pa ni Kristo. Ang ato ng security, ang Ginoo na. Siya na atong amahan. Nya kani mga material things, biyaan ni nato tanan. Ah, kakita ana, bisag unsa kadato sa tao, inig kamatay, anha ra gyud siya musod anang iyang lungon. Ang uban gani anha na anang urn. Gamay na lang jud kayo, kugos-kugoso na lang. Oh, ana-anao na lang. Ya, tanawa, lingian na imong tupad. Ingna siya, pauli ra gid tas lungon. Sige, ingna. Pauli ra gid tas lungon ani. Or ana ba kas urn? Ikaw pili lang ka, asa man ka, ato kas lungon o ana kas urn. Ora na itong paulian. Dinhis kalibutan, dinhis kalibutan. Pero kung magsunod tas Ginoo sa iyang pagtulunan sama sa mahal nga Birhen Maria nga faithful until the end. Matud pa ni Kristo, kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban kanako. Faithful until the end, hangtod sa kamatayon. Mao tong duha ka pillars of faith katong propetang gihisgutan diri sa unang pagbasa, nagpabilin silang lig-on hangtod sa kamatayon. Kamo, lig-on ka mo. Di mo madaan ang mga marites. Di mo madaan. Nahabi tayo niingon ako, "Pader, ang akong bana ba, 22 years naman tingito sila sa pagka minyo." Ingon siya, "Nangabit gyud, pader. Nangabit gyud unya. Panagsa na lang muuli diri. Purti na rabang sa putuna, bisag purti na nakong paubos, pader. Sige na kong dawat niya, pasaylo. Ang batasan, pader, purti lang yapong grabihan. Nausap gid siya, pader. Nakahuna-huna na lang ko nga mo give up." Ana siya. "Di na nako makaya." Eh, kamo, mga asawa, inyong bana murag buutan kay una, human sa mga 30 katuig ninyong minyo, ni kalit lang og tipas tuan na sa silingan. Nya sa puto na kaayo, manapat pa gyud. Unsa man, mo give up o mounong? Uy. Og dili man asawa, ala sige, aritas bana. Mukalit lang inyong asawa kay bisag murag sikanhan na nagnaom na biya mo palit rog sikanhan. Na magani mo palit og scrap. Oh, naong mo palit og scrap. So posible gina nga mahalin na. Simbak ko lang og mahalin. Nya ang inyo pag yung driver mo ay nakahalin. Unsa man? Mo give up o mounong? Ah, na, sige, tubag mo diya. Ang nindot gyud, unongi na. Gamay na lang kaing kuwang ug moabot na mog 30 ka tuig sa inyong kaminyoon, gamay na lang kuwang, mga di na nakaabot og mga 20 ka tuig, patay na na. Unongi lang, unongi. Gamay na lang nya makapahimos dayon ka sa resurrection, the joy, the eternal glory in heaven. Gamay ra kayong pag-antos. Mabita na karon ako dinhi, antos-antos man gining sige tag palit baligya aning slot, uwaw biya kayo, baga na biya kay kugnaw. Uwaw baya nya moingon sang Ginoo nako, gamay na lay kuwang. Layo na kay na nimo mga 20 ka tuig. Human na na, di na ka mamaligyag slots. Ana, pero ang nakapalit og ikaw nga namaligya, kuyog mo diri sa langit. Ah, nindota no? Oh, nang di ko muundang og baligya. Eh. Ako man jud ko kasuhay anang baligya-baligya. Mauwaw man jud ko ana. Karon ra jud ko nagsigig baligya og slot. Nga perti na ginakong bagaag naw para sa Ginoo, para sa simbahan, og para sa ninyo nga doon na mo'y opportunity to share in a godly way sa inyong mga bahandi nga natigom. Oh, di ba? Nindot kay na. Mura magwa mo na nga lipay. Sige na, manindog na lang ta.